mga kapuso ang mausab-usabon nga panahon karong si Manaha, pinaagi ni Ned sa litrero, weather specialist sa Pag-asa Visayas. Mayong hapon sa tanan ug mao kini kahimtang sa ato ang panahon. Ang Intertropical Convergence Zone o ITCZ ang nakaapekto sa Mindanao, Visayas ug Palawan. Ug makita nato sa atong satellite images na nagkatag-katag ang mga pagpanag-om na dala sa ITCZ na mao'y posibleng magdala og mga pag-ulan, pagpanugdog ug kilat sa probinsya sa Cebu ug uban ang dapit sa Visayas sa mosunod na 24 ka oras. Sama kagahapon base sa atong radar monitoring, mas daghan kitag thunderstorm advisory nga na-issue sa tibuok Central Visayas. Samtang nagpabiling hinay nga to sa kasarangan na hangin nagagikan sa silangan ang nagpasulabi sa tibok Visayas ug ang kadagatan magmalinawon nga to sa kasarangan ang pagbalod. Pero di gihapon ta kumpiyansa mga kapuso tungod na gihapon tay mga hazards o peligro nga dala sa atong mga thunderstorms sama na sa lightning ug thunder, pagpanugdog ug kilat, ang kusog na pagbundak sa ulan, posibilidad sa atong mga pag-unos ug ang possibility sad sa hail especially na kadto sa mga highly elevated areas. Ug gahapon mga kapuso, nakarecord gihapon kita og taas mga na maximum temperature nga niabot og 34.8 degrees Celsius sa may alauna 37 sa hapon. Ug para sa atong temperature forecast sa Metro Cebu, 26 to 33 degrees Celsius, sa Bohol ug Dumaguete City, 25 to 32 degrees Celsius, diri sa may Bacolod City, San Carlos City ug Iloilo City, 27 to 34 degrees Celsius. Diri sa may Eastern Samar, 25 to 33 degrees Celsius, 24 to 32 degrees Celsius sa Tacloban ug 26 to 32 degrees Celsius sa Maasin City. Ug kato nga maong temperature range, posible gihapon maghatag nato og taas nga heat index between 39 to 42 degrees Celsius. Ang adlaw musilang ugma sa alas 5:22 sa buntag. Ug para sa dugang na impormasyon, bisita ang atong website sa bagong.pag-asa.dost.gov.ph ug i-follow sad ang atong social media accounts sa Twitter, Facebook ug YouTube. Dinhi na lang kutob, gikan diri sa Pag-asa Visayas, DOST sa Mactan ug alang sa balitang Bisdak, kini si Netherlands sa Letrero, daghang salamat.